matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 27 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-SR, Kabisaya Nunay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki sa phone sa akto paggamit og droga sa hinaplanon. Selebrasyon sa Idadaay 2025, gisugdan sa Drug Symposium. 5 ka mga pasyente sa Barangay Lanipaw gitabangan sa Oplan Bisita. Pagsunog sa 9 bilyones pesos nga kantidad sa Shabu gisaksihan ni Presidente Marcos. SOJ Remulla gibulgar ang paghangyo sa ICC sa Philippine government nga protektahan ang mga testigo batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Seguridad alang sa nagsingabot nga BRMM parliamentary election gitoke sa Philippine National Police Comelec kauban ang uban pang additional forces. Balita sa gawa sa nasod, healthy lifestyle gikatahong makapakusog sa metabolism bisan dili magpaniwang. Balita sa kinabuhing Kristohanon, duha ka trabahante sa pagtukod sa usa ka simbahan sa Indonesia gipatay. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapon si alias Gian nga naggamit og shabu human gireport ngadto sa mga operatiba sa Police Station 1. Ang insidente nahitabo sa Purok 6, Barangay Hinaplanon, sakop ning Dakbayan sa Iligan, alas 2 kagahapon sa hapon, Hunyo 26. Nakuhaan ang suspek og usa ka sachet sa gituang shabu, laki pa sa mga drug paraphernalia. Miangkon ang suspek nga karon pa siya sukad nga nadakpan. Anaa siya karon sa kustodiya sa Police Station 1. Gipahigayon ang usa ka half-day drug symposium alang sa sangguniang kabataan officials isip kabahin sa selebrasyon sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kon idadait. Ang kalihukan gipasiugdahan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, ICADAC, kauban ang Department of the Interior and Local Government, DILG, Iligan, nga gipanguluhan ni Director Maria Mayda Daniot o DILG Region 10 Local Government Monitoring and Evaluation Division Chief Corazon Vicente. Ang mga resource speakers gikan sa Philippine National Police o City Health Office diin nagtudlo og naghatag og impormasyon kabahin sa mga isyu sa droga og mga pamaagi nga paglikay niini. Sumala pa ni Ruel Rubio, head sa ICADAC, ang simposium nagtumong sa pagpaligon sa kahibalo o responsibilidad sa mga SK officials aron makatabang sila sa pagsanta sa drug abuse sa ilang komunidad. Kini nga aktibidad usa ka lakang sa pagpalambo sa kooperasyon na tali sa mga kabatanunan og lokal nga pangagamhanan alang sa usa ka drug-free Iligan.
Mihatag og tabang ang LGU illegal pinaagi sa uplan bisita ngadto sa 5 ka mga pasyente sa barangay Lanipaw, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang matag pasyente gitagan og tag na 10 ka kilo nga bugas, assistive device, financial nga tabang og gamit sa panimalay. Ang uplan bisita usa ka programa sa kasamtangan nga administrasyon ni Mayor Frederick Siao, nagtumong kini sa pagtabang sa mga pasyente nga walay igong kapasidad aron magpa-check up og mopalit og tambal. Ilabi na katong nagpuyo sa mga hilit nga lugar nga lisod makaanhi sa syudad. O karon sa balita sa kauluhan, aron masiguro nga dili na makabalik sa merkado ang mga na-recover nga droga, personal nga gisaksihan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsunog sa binultong shabu sa pamaagi sa thermal decomposition sa Kapas, Tarlac. Mo kabat sa 9 bilyones 884 milyones 134 mil 38 pesos og 62 centavos ang kantidad sa mga illegal nga droga ang gisunog og lakip na ang mga nakuha nga milutaw sa mga kadagatan sa Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur ug Cagayan nga gibanabanang nagkantidad og 8 bilyones 871 milyones 307 mil 200 pesos. Kauban usab nga gisunog ang mga illegal nga tambal nga nadakpan sa nagkalain-laing nga drug operation sa Philippine Drug Enforcement Agency nga dili na kinahanglan sa korte ang nalakip nini ang mga likido, marijuana, ecstasy, cocaine, lidocaine, lidocaine o klase-klaseng expired nga mga tambal. Gisulti sa presidente nga gusto niyang makasiguro nga ang mga nadakpang kontrabando ang pagasunogon gayod o wala na'y paglaom nga makabalik pa sa pagbaligya sa gawas. Gibulgar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga adunay official word gikan sa International Criminal Court ICC nga mihangyo sa kagamhanan sa Pilipinas aron maprotektahan ang mga testigo batok ang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kini ang ana sa ilalom sa Witness Protection Program nga kadaghanan gihatag sa mga testigo nga adunay natumbok nga hulga sa ilang seguridad ug kinabuhi. Sa usa ka pahayag gisulti sa kalihim nga ihatag usab sa gobyerno ang suporta sa og kooperasyon sa request sa International Tribunal, ilabi na sa nga nasayran sa kagamhanan ang panginahanglan nga madala nga luwas ang mga testigo sa dahig. Mihatag usab sumala pa niya og financial assistance ang gobyerno sa Pilipinas aron magamit sa mga testigo sa pagbiyahe nila paingon sa dahig kung asa nakatakdang ipahigayon ang trial batok ang kanhi presidente, samtang nagpahayag usab og pagsupak ang Justice Secretary sa hangyo sa kampo sa kanhi presidente nga interim release. Pagpatinaw pa sa kalihim, nasayod mismo ang ICC nga mahimong lisod ang pagdala kang Duterte sa dahig kung hingpit na kining paatubangon sa korte. Siguro usab sumala pa niyang mamahimong lisod kung ugaling tugutan siyang makagawa sa detention facility paingon sa ubang nasod. Gibarugan usab sa kalihim nga mas makaayong magpabilin sa bilangguan ng kanhi presidente aron makatubang sa iyang natakdang pagdungog sa Setyembre ning tuiga. Gitoke sa Philippine National Police Commission on Elections o bisan ang uban pang additional forces sama sa militar ang gihanay nga seguridad sa mamahimong parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa umaabot nga Oktubre. Sa naasoy panagtigom, gisiguro ni 6th Infantry Division o Joint Task Force Central sa Philippine Army nga suportahan nila og todo o pakusgan ang seguridad isip pagtubag na usab sa panawagan sa Comelec nga mamintinar ang kalinaw og luwas nga butuhan sa Oktubre. Gipaligon usab sa naasoy panagtigom ang pagtambayayong sa kapulisan, militar ug Comelec aron masiguro nga ang usa ka malinawon hapsay og luwas nga parliamentary election.
Samtang gihatagan usab og katinawan ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang kamahinungdanon sa eleksyon sa kasaysayan sa BRMM og ang panginahanglan nini nga suporta gikan sa mga lokal nga pangagamhanan bisan sa security sector sa nasod. Lakip usab sa mga dugang nga tabang alang sa pagpakusog sa seguridad. Sa pagkahimuon nga piniliay mao ang uban pang brigade og maritime unit sa Armed Forces of the Philippines. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gitun-an sa mga eksperto ang nga healthy lifestyle nga makapakusog sa metabolism sa katawhan bisan pa man nga dili kini nagplano nga magpaniwang. Kini nga pagtuon gibuhat sa mga eksperto sa Ben Gurion University sa nasod sa Israel aron tun-an ang mga katawhan nga giila isip weight loss resistant o mga katawhan nga nagkalisod sa pagpaniwang. Ang naasoy pagtuon gihagit ang kani pagtuon nga weight loss isa ka timailhan sa malampuson nga healthy diet. Sa naasoy pagtuon nga gitambungan sa 18 hangtod sa 24 anyos, 1/3 sa 761 ka mga partisipante ang wala naniwang apan nakasinati og improvement sa ilahang metabolic health. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, na palgang patay ang duha ka mga construction worker sa pagtukod sa usa ka simbahan sa nasod sa Indonesia samtang sila nagtrabaho. Sumala pa sa mga nakasaksi nga adunay duha ka armadong lalaki ang miduol ngadto kanila alas 8 sa buntag og sila gipamusil. Dugang pa nila nga gitinguha sa duha nga mga trabahador nga makaikyas apan naapsan gihapon sila og gipusil sa ikaduhang higayon. Sa tangan, wala na ila ang mga armado nga lalaki nga nipatay sa mga biktima. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon nga makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat sa Visayas, Mindanao ug sa Luzon. Ang Metro Manila, Visayas, Mimaropa, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Mindanao ug ang ubang bahin sa Luzon makasinati gihapon og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan karong adlaw, ilabi na sa panahon sa kaponon o sa sayong taknas kagabion kini epekto sa hangin habagat o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kaniton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagadiya sa alas 5:30 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.